Dunay pagduda ang kapuyo sa gipusil patay nga tindiro og fried chicken sa F. Ramos Street, Barangay Santa Cruz, Dakbayan sa Sugbo nga third party ang motibo sa krimen. Gibutyag ni Nicky Pastor nga duna sila'y anak sa biktima nga si Jidmark Dungog, 27 anyos. Nagpuyo sila sa 3 de Abril, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Giingon nga nag-usa lang sila og puyo tungod lang sa ilang anak ang ilang relasyon. Dugay na nga giputol. Tungod kay dunay lain nga gikarelasyon ang iyang kapuyo nga dunay uyab. Gihimakak sa kapuyo nga dunay kalambigitan ang iyang pamilya sa nahitabong krimen ug gihimakak usab niya nga third party ang ilang panagbuwag. Nga una nang daan nga miingon ang amahan sa biktima nga dunay uyab ang kapuyo. Ang amahan sa biktima nga si Edgar Dungog mibutyag nga nakadawat og hulga ang biktima sa kabanay sa kapuyo. Atol kadto nga naglalis ang magkapuyo kay matud pa nasakpan sa biktima ang kapuyo nga dunay laing kachat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.